Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven nature sing, and heaven nature sing, and heaven and nature sing. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanim. Gisaulog sa simbahan karon ang pista sa duha ka mga santos, si San Basilio ug si San Gregorio Nacianceno, mga obispo ni sila o doktor sa simbahan. Nangataw ni sila ni atong tuig 330, niya mga barkada ni sila, niya nakatabpo kay sila sa pagpatidaw sa atong pagtuo, niya atong panahon sa kalubog pa sa atong tinuhuan. Niya nangamatay sila, do manon ni magdungag kabatay, namatay si San Basilio sa pagkaedad niya 49, si San Gregorio namatay nag-edad siya mga 60, nangahimong obispo o nangahimong mga doktor sa simbahan, pasabot nakapatinaw sa atong pagtuo. Uban kanila atong ipadayon sa pagampo anini untang tuiga mahunong na gid ning pandemic, o ang ato sa mga benefactors o mga donors dinhi sa atong simbahan hatagan unta og mabungahong tuig o kinabuhi niini karong bag-ong tuig 2021. Atong andamon ang atong kaugaligon pinaagi sa paghinubdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga nagtudlo ka sa imong simbahan, pinaagi sa mga panigingnan o pagpanudlo ni San Basilio o San Gregorio, itugot na ngamuyo kami nga makakaton kami sa imong kamatuoran diha sa pagpaubos o sa kanunay magbansay niini diha sa paghigugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Nan kinsaman ang bakakon. Ang bakakon mao kadtong nag-ingon nga si Jesus, dili mao ang Kristo. Siya ang kaaway ni Kristo, kay gisalikway man niya ang Amahan ug ang Anak. Kay ang nagsalikway sa Anak, nagsalikway usab sa Amahan, ug ang midawat sa Anak, midawat usab sa Amahan. Busa amping gayud ninyo ang mensahe nga inyong nadungog sukad pa sa sinugdan. Kay kun inyong ampingan diha sa inyong kasing-kasing ang nadungog ninyo, magpabilin kamo kanunay diha sa Anak ug sa Amahan. Ang gisaad ni Kristo kanato mao ang kinabuhing walay katapusan. Gisulatan ko kamo mahitungod ni adtong buot mulimbong kaninyo. Apan gibubuan na kamo ni Kristo sa iyang espiritu ug samtang ang iyang espiritu anaa kaninyo,
wala kamo magkinahanglan ug laing magtutudlo. Kay ang inyong espiritu magtudlo kaninyo sa tanang butang ug matuod ang iyang itudlo kaninyo. Busa sunda ang itudlo kaninyo sa espiritu ug pabilin kamo diha kang Kristo. Busa mga anak, pabilin kamo diha kaniya aron makabaton kitag pagsalig ug dili maulaw nga moatubang kang Kristo sa iya unyang pagbalik. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Awiti ang Ginoo ug bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tungkamot nakakabot ug kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaan nga bukton, ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa tubangan sa kanasuran, iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy, ug sa iyang kamatinud-anon, alang sa balay sa Israel. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, awita ang pagdaig. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaag sab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon o Ginoo. Kini ang gisulti ni Juan sa diha nga ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa Jerusalem nagpadalag mga pari o mga Levita aron pagpangutana kon kinsa siya. Wala magdumili si Juan pagtubag kanila. Mitug-an siya sa walay lipod-lipod nga dili siya ang Mesiyas. Kinsa ka man di ay nangutana sila. Si Elias ka ba? Dili. Mitubag siya. Ikaw ba ang propeta nga among gipaabot? Nangutana sila. Dili. Mitubag siya. Ug sila miingon, nansultihi kami kung kinsa ka aron may ikatubag kami sa mga nagsugo kanamo. Unsa may ikasulti mo mahitungod sa imong kaugalingon. Si Juan mitubag, ako mao ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan. Hawani ang dalan nga agian sa Ginoo. Ang mga sinugo pinadala sa mga Pariseo. Gipangutana na usab nila si Juan, kung ikaw dili mao ang Mesiyas, ni si Elias, ni ang propeta, nganong namunyag ka man? Si Juan mitubag, ako nagbunyag pinaagi sa tubig, apan may usa diha kaninyo nga wala ninyo hiilhi. Moabot siya sunod kadyak kanako, apan ako dili takos, bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Kining tanan nahitabo didto sa Betania sa tabok sa suba sa Jordan diin namunyag si Juan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kini si San Juan Bautista nga maoy starring sa atong ebanghelyo, mao ni ang gitawag og the precursor of Jesus, ang mag-una, ang tigsangyaw para andamon ang dalan inigabot sa Mesiyas. Maguwang lang ni siyag mga 6 kabuwan ni Kristo, manag-agaw ni sila kay si Isabel og si Maria manag-agaw man. Niya ang kinabuhi ni Juan iyang gidedicate sa pag-andam sa dalan para sa Ginoo. Ug miilag yun siya nga dili siya mao ang Mesiyas. Ang Mesiyas mao nay gitawag og manluluwas, tigluwas ba? So si San Juan wa siya magpakaron ingnon nga ako'y tigluwas, bisag sikat na siya kaayo, bisag daghan kay siya nahimo nga mga kahibulungang butang, wa gid siya magpakaron ingnon nga siya maoy manluluwas. Gasigi gid siya ingon naalagi manluluwas. Nay mo abot nga di ganay ko takos bisag paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Sa atong unang pagbasa, giingnan ni kaning Juan nga nagsuwat sa atong unang pagbasa, kadto na sa ning Juan nga disipulo ni Kristo or apostol ni Kristo, igsuon ni sa tigsuon ani si James and John. Una, unsa may iyang gisulti? Kinsa ang tinuod nga bakakon? Kanang dili mudawat nga si Kristo mao ang manluluwas. Mauna kuno'y tinuod nga bakakon. Si San Juan wa mamakak, San Juan Bautista kay niangkon man gid siya nga si Kristo gyud maoy manluluwas, siya tig-andam lang. Pero kinsa man kuno'y tinuod nga bakakon, kanang magpakaaron ingnon nga siya maoy manluluwas, dili si Kristo. Kamoron unsa man mo? Bakakon mo o dili? Isip Katoliko, isip Kristiyano.
Bakakon mo o dili? Dili. Maayo. Nya dili mo magpakaginoo na kanang murag ikay manluluwas. Daghan kay nato karon. Kamo tingali mga buotan mo pero daghan kay nato nga magpakaginoo. Kamo mga ginikanan, kinsa may inyong gihinahuna nga muluwas sa inyong anak? Kamo o si Kristo? Nya nganong mag-inom ang kag pills? Nganong magpalaygit man? Nganong magbutang magkondom? Kay haron ko do, maayo ang kaugmaon siyang pamilya, aron maluwas. Ala, patay mo diya. Ikaw di ay manluluwas di ay. Yang anong magsigim kag tigom anang imong kwarta, purtig yung tigom, aron kuno maluwas. Na kung masakit in the future, na ako no'y magasto dayon. Sakto na, dili. Sakto Ngano gutaong dili. Pero imo na ganin ang gilauman, nga mo na'y muluwas nimo, patay ka diha. Mo na karon ang problema. Kay daghan naman kay nato nga nagpakaaron ingnon nga siya mao'y manluluwas, unya ang Ginoo way labot. Muna karon kaning atong COVID. Daghan man kay nato mga leader sa simbahan or leader sa gobyerno, labi na gid sa atong mga scientists, sa atong mga medical people, na murag paminaw nila sila gyud manluluwas. Murag kining COVID masulbad gid ni pinaagis atong abilidad. Ug wa gyud Ginoo musamot ding COVID Nay gasunod ani nga mas grabe pa ani. Nga naman kay mugna man ni sa demonyo, gahom man ni sa yawa. Kay everything that destroys creation is from Satan. Kay wa gyud mag-create ang Ginoo og distraction. Ang gi-create sa Ginoo life, benefits para sa mga tao. Makadaot na tao, gikan ginasyawa. Nya, og kita lang mga tao mo'y makig-asdang og yawa, makahimo deta. Oy, kagamay ra na to gahom. Wa ratas tumoys kumingking sa gahom sa yawa. Pero ang gahom sad sa Ginoo, ang gahom sa siyawa, wa rasad sa tumoys kumingking sa gahom sa Ginoo. Muna mudagop kita sa Ginoo. Matud pa ni San Juan, ayaw mo pagpakaron ingnon nga kamao mo. Pero ayaw sad mo kabalaka kinsay mo tudlo ninyo. Kay ang Espiritu Santo sa Ginoo gibutang na diha ninyo. Nya kinsa may nibutang nato sa Espiritu Santo? Ang bunyag nga gihatag ni Kristo nga mo'y gipasabot ni Juan nga naay moabot unya sunod nako, magbunyag siya kaninyo sa tubig ug sa Espiritu Santo. So sa pagbunyag nato, nasudlan na tag Espiritu Santo. Matud pa ni San Juan sa unang pagbasa, kanang maong espiritu mo nay mutudlo ninyo sa tanang buhatonon. Mo na paminaw mo sa Espiritu Santo. Una kamong mga pananglitan, kamong mga ginikanan. Unsaon ba ninyo pag-handle ang inyong mga anak? Ayaw mo patuyang nga murag kamoy manluluwas. Nanglitan imong anak gusto kay mo dagandagan nga tos karsada, nya imo gadayong binaton ang dunggan mga gisi in town mo dugo kay inyog yung langkaton kay aron di gyud mo duwa kay basig mabanggaan. Pangutana sa Espiritu Santo nga, Lord, unsa man ni akong anak mo duwa magyud nga tos karsada, saman ako ning paduwaon dili. Ana, nya maminaw ka. So igo-igo yung nakabati ka, nanaligsa ng imong anak dito. So, ayaw sa pangutana ko ng imong anak to anas karsada. Kanang wapa dito. Una ka mangutana kang daan. Ikagabi palang daan mangutana na ka. Ugma inigmata ni akong anak. Magduwa ra man ni gatos karsada, Lord. Sa man ni ako ning paduwaon ana mangutana ka pero to na gaduwa na imong anak didto. Adi na ikapangutana Adtuan na lang na didto. Pero samtang moduol ka mangutana ka unsa man ni kusion, hapakon, hadlokon. Nana. Unya ang itudlo sa Espiritu Santo pulos gyud makaluwas.
Unsa may itudlo sa Espiritu Santo kung nagduwa sa kalsada imong anak? Para nako ang itudlo niya aron maluwas, kuyogig duwa dito. Kamong duha magduwa dito sa kalsada. Ngano man, makamao man kang mobantay og naay sakyanan. So imong trapikan, mag-traffic ka. Ay sa kay gaduwa pa kong anak. Nya batuan na ka, traffic na kayo, wa nay makalusot. Ay lagi sa kay gaduwa pa kong anak. Hantod mga naog ang driver, kulatahon ka. Ayaw lagi kay ang akong anak gaduwa. Mamatay ka, imong anak nakaduwa. Ya, okay mo na. Di man mo okay. Di sayop sa tigiray, di sa tingali mo anang Espiritu Santo. Mingon tingali ka nga, ay sa kay ako pa rin dadon akong anak. Yung ni mga anak, dog, matrapik ta dong, nanay daghang sakyanan. Muadto na siya. Nus amang kumubalik dagduwa may sa idigkawag tang na lang sakyanan. Nya isa sige. Ya, sa sige nimong tanaw namang gisakyanan ingon, ay nalagduwa na siging aging sakyanan mo siya. Ngano man day na may maligsan man ka ana, mabuak mo na imong ulo, nya mamatay ka. Nya na labanti ka, so di ko gusto mamatay ka siya. Ikaw na lay pakamatay nga tuma. Ana sa siya, oh sunod na lang later na. Anong ana good? Kinahanglan ng lubag, kinahanglan ng hapon. Ikakabadlungog, kinahanglan pa gina. No? Amo na. Kani example lang ning gamay, magamit sa nato sa atong pagpamalandong unsaon ako pagdaning akong kinabuhi. Kanabitang mo ingon ako, Padir, naputos na gyud kus utang. Kaning utangan ako, Padir, sus, pila na ni katuig. Murag di na, murag utang na lang gyud akong kinabuhi. Paminaw sa Ginoo, Kag ikaw gani mo'y magsulbad-sulbad ang imong utang, maputos gyud kas utang. Paminaw sa Ginoo. Di ba, daghan kay ikasulti ang Ginoo nimo. Ang una, mingon ginang Ginoo, ay nagyud pangutang. Sa unya unsa may akong kanon, ang pangayo. Mao man ay sugos Ginoo, pangayo. Kauwaw sa doy, wag tangan ang imong kauwaw. Kay kanang kauwaw iya na siyawa. Nga di ka mauwaw nga kuan, maglikay-likay anang imong giutangan, nya mauwaw na nung kang mangayo. May pagmangayo ka kay baga pa kag naw. Ini kabaga sa imong naong, mauwaw pa ka. Total tinuod man sad. Umin kagay kog bugas. Wa man sad gyud kay bugas. Insa unya unsa may akong ipa-eskwela sa akong mga anak. Wa man sad ko magsugo nga pa-eskwelahon ang imong anak. Paunda nga, nya patabangan nagtrabaho. Wa pa kay gasto, limpyo pang inyo. Nyag na kay uma, pagunahas uma, pagardina na dito. O naa pa mo'y makaon, wa pa kay gasto. Nganong imo maginang pa-eskwelahon? Nga wa man kay pa-eskwela. Tudluin lang na dihag basag Bible. Total si Kristo wa man sad ka eskwela. Nya nganong nahimo man laging manluluwas. Naa hinoy ni eskwela, mga dagko pa kay ranggo, kay mga summa cum laude kuno na pag-graduate, mga top notcher na pag-graduate, karon mangurakot man og maayo, dagko man og gikawat sa atong panudlan sa gobyerno. Di ba? Dinhi sad sa simbahan, ngawat sad. Tanan kolekta suyupod. Pero kinahanglan gid ta grado para mahimot ang honest, mahimot ang maayong mo serbisyos katilingban. Kinahanglan gid tang mang-graduate ta og kuan, kurso. Yes, nindot sa dunta. Pero og wa jud kay ikapa-eskwela, ayaw na lang Di man na necessity ang grado. Ikaw nga gidikanan, ikay tudloan ang imong anak. Ingka mo trabaho man ko, ayaw trabaho undang, diri na lang kas imong anak pag maestra. Ingka among kanon, pangayo lagi. Sabi ka, pangayo. Nya nganak na sad ka, nya ngayo na sad, nganak na sad, ngayo. Imong anak abot 15 kabok, pulos pinangayo. Nya okay ra na. Dili no. Og ako sa inyong pangayuan, may mas ko hunong sa muna inyong kabuang dahil. Di ay, kung maminaw kas, kaning ako istorya lagi, Espiritu Santo dahil ko, kadi man. Og maminaw kas Espiritu Santo lagi, tudluan kaniya sa insakto yung pamaagi. Nga igo kays imong panginahanglan. Igo yun. Na ako lagi sa una, gusto kong magminyo. Naparalyze si Papa, postpone ang minyo.
Bungkag akong balay sa Bagyo Ruping, postpone ang minyo. Hangtod, wa na lang gid hinuon ko maghunahunag video. Alagad na lang ko, naparalyze na sa dakong maguwang. Ana. Nya, nangutang dai ko, wa man ko mangutang. Dito sa among opisina, nangutang ko sa akong gitrabahuan kay akong hunahuna og mo resign ko, mapapas man sa nang utang. Pero sa among mga silingan, wa ko mo kanay. Wa ko mangutang. Ngayo gyud ko, pabaga gyud na. Pero dito sa opisina, mangutang ko. Pag-resign ako kay mo sod kog seminaryo, paphatan ng utang, napay sobra gamay. Patay din akong papa. Di wanay gastuhanan. May padayon kong seminaryo. Pangayo ang tanan. Gasto ko 1 million kapin sa akong kinabuhi seminaryo. Pulos ba ito pinangayo? Wa ko'y bayro nun. Nga karon, sige naman kong dupang. Di, nanay sod kolekta. Kung sa may akong obligasyon, porte hayahayas kinabuhi. O giutang pa rin ako kay gastos akong pagkaseminarista. Sige, takong bayad karon. Nga magsikog igon, dupa-dupa ako, muskulikta kay bayad ko nis utang nako. Ana, wa ko'y utang oy. Sige sa tagpanghatag. Pero puting bagaan niya kung naong, sige kung pabagas naong. Nga, dautan din ang mga ayo day. Dautan? Tanawa di man di ay. Karon lang gani, nangayo ta dinhi og kinsay mo palit aning mga slots. Wa biya ko'y puhunan ana, slots ra biya na. Nalagi mo tanan ako, unsa man ang slots pa din ako, faith and power. Ingon nila, unsa man ang faith and power nako, siya rosad kadako na nimo wa ka kasabot ana. Faith good kanang pagtuo niya ang power. Unsa man na gahom sa Ginoo og mopalit ka ani daghan kay kag pagtuo. Daghan pa jud kay kag gahom. Sa tagpila mo na nako 3,000 sa palit kog duha nako kana. Mao nay power. Pila na ni atong nahalin karon. Mura man ni komedya lang. Tanawa. Atong halin karon ni abot nag 838. 162 na lay mahalin. So, faith and power guna. Nya unsa man ni? Actually, pangayo ra gud na gud. Pangayo ra na dili ni siya kuan, nangayo ra ko, pero kamong muhatag ang Espiritu Santo maoy mopuno ninyo sa grasya. Og dili na nako maihap magkaron na 500 pating ito ka text messages dito. Dugay ko magbasa kay daghan kay mo testimonya. Father karon sus sa una pa der why si mana nga di mi mag-away sa akong bana. Karon pa der wa na gid mi away kay di na jud ko magyaw-yaw sa akong bana. Sukad lang ni palit ko atong imong faith and power. Tanawa. Na magani usa stage 4 sa cancer. Purtigid ko nun niyang balakaha. Pero karon ko nung nipalit siya sa faith and power, matod pa niya, andam na dyan kong mamatay. That is faith. Muna gibati sa mga santos, sama nila ni San Basilio o ni San Gregorio. Di mahadlok mamatay. Nangamatay sayo kayo, pero wa mahadlok. Nga naman, because of their strong faith. Sakso sa una pa der, maghuna-huna gyud ko anang kamatayon, mura jud ko ngiluhan, mura di ko gusto pa der nga mamatay, pero karon pa der gusto na kay kong mamatay. Nako sige, palit pag faith and power. Naka mo, namalit mo. Wow, oy. Maunang hadlokan na gyapon mo babantay. Klaro kay mga naong ninyo. Sige, manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, ang tanang kautlanan sa kalibutan nakakita sa kaluwasan sa atong Dios. Busa, uban sa dakong kalipay, ipalanog nato ang atong panginahanglan ngadto sa Dios nga manggihatagon kaayo ug moingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang simbahan sa kanunay magpadayag sa gugma ug kamatuoran nga atong nadawat diha sa pagkatao sa manunubos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nangulo sa atong nasud magmatinud-anon sa ilang pagpangalagad sa ingon atong makab-ot ang kahiusa ug kauswagan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan.
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, Kaluy kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay, ug nga magpanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang usab sa mga nagtrabaho dinhi sa atong proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang atong mga igsuong nangamatay, makadawat na sa mga ganti sa ilang mga maayong buhat. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Langit nung Amahan, dawata kining amo mga pagampo, nga gituboy namo diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Adlaw sa Pasko, kami abot. May jutay kong gasa, kanimo bisan bitahon. Wala ko'y bulawan, sarang ikagasa, ug wa ko'y sa uban, kining ako awit, kabus na kong awit, hinatag sa langit, ug imo karon. Mga igsuon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo sudo nga maluluyon ang mga gasa nga among gihalad dinhi sa sagrado nga mga altar sa pista nila ni San Basilio ug San Gregorio. Hatagi kami sa pasaylo aron maghatag kami dungog sa imong ngalan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista nila ni San Basilio ug San Gregorio, mga obispo. Sa ingon nga imo kaming gilig-on, pinaagis panag-ingnan sa santos nila nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa ilang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa ilang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadaig kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o giyuta sa imong himaya, usana sa kahitasan.
daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas na itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tundhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nga. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kabi nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuod nga nangamatay, labi nang gihandom namo ning misa karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, nila ni San Gregorio ug San Basilio, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Ma
sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong padag-inig suunay. Yes, be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ko angay kalawat kanimo, panipatulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuwa ko nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw, labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. The first Noel, the angel did say, was to certain poor shepherds in fields as they lay in fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night that was so deep. Noel, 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 Noel. Born is the King of Israel. Noel, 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 Noel. Born is the King of Israel. Magampo kita. Human kami mabusog sa santos nga pagkalawat, nangamuyo kami o Ginoo nga tungod sa panigingnan nila ni San Basilio ug San Gregorio, maningkamot kami pagsangyaw sa ilang gituuhan ug paghubad ngadto sa buhat sa ilang gitudlo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila,
nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya ni ining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap ni ini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo og nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kaalam, divine wisdom. Ya mahitabo ra ni kon sige gitag paminaw og magpatudlo kita sa Espiritu Santo. Dili ta magpakaron ingnon nga kita maoy kamaong muluwas sa atong kaugalingon. So mao to no, habili na lang nato ron 168 na lang ka slots sa atong gipamaligya nga faith and power slots. So kamo dihang gusto pa kayong mo palit, ala pamalit mo. Salamat sa Ginoo niini. Nya aron bagong tuig naman 2021 magsugod naman ta duha naman kaadlaw ron, ikaduhang adlaw ron 2021. Maningkamot pud ta nga makasunod kita sa Ginoo aron do na tay daghang mga makabot nga mga grasya sa atong kinabuhi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kasadyaning takdaan, dapit sa kahimayan, mauraya mong nakita, ang panagway nga masanagon, bulahan o bulan, ang tagbalay nga giawitan, awit nga halandumon sa tanang Pasko, magmalipayon. Bagong tuig, bagong kinabuhi, duyok sa among mga pagbati, atong awit tunog atong laylayon, aron magmalipayon. Kasadyaning takda, dapit sa kahimayan, mauray among nakita, ang panagway nga masanagon, bulahan o bulan, ang tagbalay nga giawitan, awit nga halandumon sa tanang Pasko, magmalipayon. Awit nga halandumon sa tanang Pasko, magmalipayon.